Awanin ti arak. Mangyag kamay ti adto apel ditoy. Miss. Ay, wan tata. Ay, manong gaya. Ubing kapay may ti panagkita. Mapay nga aghabaw kan. Mrs. Ay, Miss Gayan. Apay nga nawagan na kiti misis. Aglang-lang ka di a misis. Ay, mismo din mga ditoy po, tatay. Anim bagam ti misis mo. Ay, wala. Sige. Wala gusto mo. Lang ka di a misis. Awa. Nakiti misis. Aglang-lang ka di a misis. Apay mga inawagan na kiti tata. Apay, aglang-lang akadimit atata. Ay, ladingitan. Ibagbagak lang ti pudno. Ay, manong ka din ti apo ko yun. Aye, apo ko. Ay, awan ti apo ko. Kasta ka di manong. Kunak no adun ti apo ko yun. Sige nga ron. Tasirbiak pa di tabangir alamisaan. Gayang na ito. Ha? Ay, saan? Ay, sok pa nagbartay na. Kaya. Tripod ka kami niya. Tripod lang. Dito ka di pa, agawin ta na. Ay, makamaniho ka kadipay. Ang mga manuidong parmati paglugaran na. Anya ka tayo dungpar. Nalay nga driver na doon. Saan ko apolo si dungpar ti manihuwag. Nasa isa at sa no, idumog tapay basi dito. Agawin tan tawid dun madamdama. Rigon. Sige nga ron. Siguro magtangar dito yung lamisahan tan. Formal. Ha? Kapit. Nagkarasan. Aguro ka ni tata ba daw? Ay, talaga ka na bartat. Ay, ito, orog ko man may. Kuanang banang. Ay, kuwanang. It's- Itan ang kan. Kuanang tay. Kuwanang. It- Kuwanang. Ay, sikat kuanang banang. Isudaitan ni kuwanang. Ah, niya